Gitu. Yan ganyan kalupit to. Ya karon tanaw ni mo dia. Kanang nagicik. Na. Oh, marka niya connect. Oh, dire ka sa ikis. Tapos kana. Tapos OBD. Tapos light track. Tapos auto scan. Suod yun, ko din eh. Tapos suod mo unsa may nakabutang niya. Wala email. Wala open. Diya ka. Dayon ready DC. No fault. No fault. No fault code tanang pikas back. Onboard monitor, IM readiness. Murag taon na yung cambio. Murag kagadayan sa radyo. Liso-liso ra. Ang sa liver pod, buton ra pod siya. Oh. Yun ay do reactive ako niya. Mura na yung sulod sa iyang makina. NGR ba? Pwede mo ni pandaro no? Oh. Lima ni ikon. Sige, bahasanya. Wala. Light trouble code baka. Tapos ready DC ito. Na check engine nito. Wala ba no? May chicken. Wala. Ya doon. Quick erase. Yan. Daghan mo gitu. Kita mo mga pole. Oh. Ang mabili na to diya mo to i-repair. Parang pag ganapit lang na matanggal. Tapos makuhan siya. Kana din module niya, pati yung radio na module. Individual mo rin? No, dagang module. Individual. Kuha siya nang iskanera. Hmm. Hindi siya makuha din no. Makuha man siya basta kay sa dance mugod sa pangtaon. Balik na to scan. Makuha siya gapon dala pero sa sa unit sa dads. Oh. Ah, Musod siya sa OBD automatic. Pareha ni musod sa OBD pero sa dads mo ning kon. Karaming kwento na ako na yun ay radyo magbikil.
lang muna tanong na to. Active siya pero nasa'y misfire. Buto sabot, check lang ninyo ni sa coil niya o spark plug. Lagi na problema. Ano yung kapalyar, no? Oo. Pero di makita ang ano, ang circle. Ano to bigas. Yan yung radyo, ay nagmuno na ni radyo. Okay, din ilis mo na. Aircon, naman di nakita no. Yan niya. Asan problema sa aircon? Ako pa ni Bugnaw. Wala. Ulay bugnaw ni. Store lost communication with transfer case control module sa 4-wheel drive. Sa transmission. Unang yung blink dre na nag-blink yang kon. May problema sa yang kuan, Oh, pati ning IBS ninyo. yung sensor. Module ba niya, no? Module ang buwan. Oh. Tapos kaning kon sa trailer brake nyo na isa. Ito na yan. Munong pilisan na lang sa gitpat tanan. Data received from IBS. Wala siya ikon. Wala siya nakuha dito basa. Sa masasa. Sa yung database niya. Kailangan siya magpagkuhan nyo na bleeding. Pag man yung tao sa bago yung kuhan, i-try nyo bleeding. Ang brake. Kung di makuha, reading na po tao tro. Marunong yun yung basihan. Radio. Maghanap ng radyo ni pero na kuan ba linya, check lang. No gi-share ko wala dre kay sa ako. Di makita. Aircon wala. Kapasa daw siya pero ano to wala may kuan. No port ko nakabutang. Masig wala ni priyon. Wala lagi na pala. Oo, wala priyon. Manang wala siya port code sa sensor. Pero ang inyong priyon wala sulod. Wala bitaw gyud. Ang problema ni wala sa inyong sensor nasa Nasa mechanical, wala sa electrical. mao dai. Manang wala siya Makita port. dai niya dai ang kanarang sa electrical. Halimbawa, ang imong sensor daot. Mao na makita. Oh, makita din niya. Sakto. Wala may kon wala may Kasi huda ni Abdi ako palug siya. Naupat na mga tol. Yan o. Nag-blink. Yun. Yan. Biit. Biit ang makina. Biit. Upat. Ano yan throttle body. Biit. Pero yung sa Ford ang yan pala. Start siya yung natin. Or siya sa Ford. Design. Gusto kang nanay ni Gablon Tiga? Imong unit? Taura na. Ako juga dito. Tagyan mo sa station. Phoenix na yan. Phoenix na. Dito. Magkakay talagang tanig. Simple na ba? Yan ganyan kalupit to.
Ano na hipin nyo dre? Ito yung nakikita. Kalau sila ya, sa site. Yan. Yun o. Layon dai, layon dai.